Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, ablihon nato ang atong Biblia sa Marcos kapitulo 4, bersikulo 21 hangtod sa 29. Ang giingon diri: Ug mipadayon si Hesus sa pag-ingon, dagkutan bagod ang suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa higdaanan, dili ba ibutang man kini sa tungtunganan. Walay tinaguan nga dili mabutyag, ug walay gililo nga dili madayag. Kun duna kamoy dalunggan pamati. Ug si Hesus miingon usab kanila, matnguni ninyo ang inyong madungog, ang sukdanan nga inyong gamiton paghukom sa uban, mauusab ang gamiton nga paghukom kaninyo. Labaw pagani, ang tawo nga may iya ng daan, hatagan pagayod, apan ang walay iya, bisan ang jutay nga anaa kaniya, kuhaon pa. Unya, mipadayon si Hesus pagsulti, ang paghari sa Dios sama niini. May tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Adlaw-adlaw nagpadayon siya sa iyang buluhaton, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya hisabti. Ang yuta pinaagi sa kinaiya niini, nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Maoy muuna ang linghod nga punuan, unya musunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas, ug inig kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Nagpadayon si Kristo sa iyang pagtudlo sa tema, mga kaigsuunan, sa pagdawat ug pagpamati sa pulong sa Dios. Ang chapter 4 nagsugod pinaagi sa pagsulti ni Hesus sa sumbingay sa magpupugas. Ang maayong binhi sa pulong sa Dios nadunggan sa bagang mga katawhan, ug daghan ang midawat niini. Apan kasagara sa ila sumala sa sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pagpasabot, mga temporaryo lamang nga mga tigpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang maayong binhi sa pulong sa Dios wala nagpadayon, wala milambo ug nalawos kini, natuok, gumikan kay temporaryo lamang sila nga tigpaminaw. Apan, ang binhi nga nahulog sa maayong matang sa yuta, nahimong nagmabungahon. Ug gikan niini nga sumbingay, mga kaigsuunan, nagwarning ang atong Ginoo sa pagkamahinungdanon, sa paghatag sa atong atensyon kung unsaon nato pagpamati ang pulong sa Dios. Ang giingon sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 24 hangtod sa 25, ang giingon diri, ug si Hesus miingon usab kanila, matnguni ninyo ang inyong madungog. So you see, nagpahimangno ang atong Ginoo nga matngunan kuno nato ang atong nadungog. Ang sukdanan nga inyong gamiton paghukom sa uban, mauusab ang gamiton sa paghukom kaninyo, ug labaw pagani, ang tawo nga may iya ng daan hatagan pagayod, apan ang walay iya, bisan ang jutay nga anaa kaniya, kuhaon pa. Warning kini sa Ginoo, mga kaigsuunan. Kadtong mga namati ug midawat sa pulong sa Dios, sila magmalambuon, sila mulambo
ug mulambo pagayon og duro sa sukdanan sa grasya sa atong buhi nga Dios. Apan kadtong mga nagmagahi sa ilang kasing-kasing ug nagdumili sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, bisan pa ang jutay nga anaa kanila, pagakuhaon sa atong buhi nga Dios. Pagatangtangon, warning kini mga kaigsunan. Karon sa atong pagpadayon niini nga passage, nagpadayon ang Dios sa iyang pagtudlo pinaagi sa paghatag og mga sumbingay, a blessing to those who believed and a curse to the unbelieving. Panalanginan sa Dios ang tanang mutuo ug iyang tunglohon ang mga dili mutuo. Mao kini iyang giingon ng daan sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 11 ug 12. Ang giingon diri, si Jesus mitubag, gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban nga anaa sa gawas, ang kamatuurang gipadayag ingon nga mga sambingay. Tungod ni ana bisan ug magtan-aw pa sila, dili sila makakita, ug bisag mamati sila, dili sila makasabot, kay tingali unyag mamalik sila sa Dios ug pasayloon niya sila. Ug matod pa sa bersikulo 33 ug 34 sa Marcos kapitulo 4, nagwali si Jesus ngadto sa mga tawo ginamit ang daghan pang mga sambingay nga sama niini. Wala siya'y gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kun ang iyang mga tinun-an na lamang ang kauban niya, iyang ipatinaw kanila ang tanan. So ang common nga tema mga kaigsunan, kung atong basahon ang mga sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo, ang common nga tema ang mahitungod sa gingharian sa Dios. Kasagara sa mga sumbingay ni Kristo, nagsugod niini nga statement, ang gingharian sa Dios sama sa. So ang tanang mga sumbingay ni Kristo, ang tema niini mahitungod sa gingharian sa Dios. Panig-ingnan mahitungod sa gingharian sa Dios. Ang balaang kasulatan naghisgot mahitungod sa gingharian sa Dios using three synonymous terms. So kung mabasa nato kini sa Biblia, kining Kingdom of God, Kingdom of Christ, and Kingdom of Heaven, usa lang ang buot ipasabot ni ana mga kaigsunan. Sipiat kining mga gitudlo sa ubang mga grupo nga lahi kuno ang buot pasabot sa Kingdom of God, lahi kuno ang buot pasabot sa Kingdom of Heaven, lahi usab ang buot pasabot sa Kingdom of Christ. No, they are three synonymous terms. Pareho lamang ang kahulugan ni ana, gingharian sa atong Dios, o gingharian sa langit, o gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. Og importante gayud kaayo mga kaigsunan nga atong masabtan ang kinaiyahan sa gingharian sa atong Dios. It will control our Christology. Ang but pasabot niining Christology, ang atong pagtuon mahitungod kang Kristo. It will also control our soteriology. Ang but pasabot sa soteriology, kining doktrina sa kaluwasan. And it will also control our eschatology. Ang but pasabot ni ining eschatology, doctrine of the last things, or mga butang sa ulahing mga adlaw. Ang gingharian sa Dios, nakabase kini sa pagdumala sa atong buhi nga Dios, sa iyang soberano or labing labaw nga pagmando. Mao kini ang but pasabot sa gingharian sa Dios. Ug adunay 5 kabahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, it is an independent reign. Ang gingharian sa Dios, independiente nga pagdumala. Ikaduha, it is an absolute reign. Ang Dios lamang ang naghari, wala nay lain. Ikatulo, it is a current reality. Realidad kini sa atong kamulong nga kapanahunan. Ikaupat, it is a spiritual kingdom. Espirituhanon kini nga gingharian, wala kitay makita nga literal nga palasyo sa atong Ginoong Hesukristo. It is a spiritual kingdom. Ang literal nga trono sa atong buhi nga Dios makita nato sa pagbalik ni Kristo. Ug ikalima nga bahin sa atong pamalandong, it is a progressive kingdom. Kanunay kining nagalambo, mulambo kini kanunay, nagatubo kini kanunay nga gingharian sa atong buhi nga Dios. Ato una nga itugyan kini sa atong buhi nga Dios ang atong pagpamalandong karon pinaagi sa pagampo. Magampo ta. O Lord, lisod kini nga topic nga among pagahisgutan karon. Among gipangayo o Dios nga tabangan nimo ang imong ulipon
sa pagbatbat niini ug hinaot nga andamo nimo ang kasing-kasing sa imong mga katawhan. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Unang punto, unsa ang kinaiyahan sa gingharian sa atong buhi nga Dios o gingharian ni Hesukristo? Una, it is an independent reign. Ambot pasabot niini mga kaigsuunan, ang kabubuton sa Dios mao ang nagdumala sa iyang gingharian. Wala kitay labot. Ang gingharian sa Dios, gimbutan sa Dios. Dili ang kabubuton sa tao mao ang mupatigbabaw, kundili ang kabubuton sa Dios. Ang gingharian sa Dios, mga kaigsuunan, dili demokrasy. Dili pareho sa pagdumala sa Pilipinas nga ang mga Pilipino mubutar sa eleksyon. Ug ang boses sa mga Pilipino mao ang matuman, demokrasy. Ug kung dunay gibuhat nga dili maayo ang presidente ug ang kongreso, pwedeng i-impeach, pwedeng magwelga ang mga katawhan. Walay ingon ana sa gingharian sa Dios. The kingdom of God is not a democracy nga mag-eleksyon ang mga tawo ug ang mudaog nga kabubuton mao ang tumanon sa atong buhi nga Dios. No. Ang gingharian sa Dios ilalom sa tibuok nga pagbulutan sa atong buhi nga Dios. Ang iglesia, mga kaigsuunan, dili demokrasy. Dili ang kabubuton sa mga miyembro ang matuman, kundili ang kabubuton sa pulong sa Dios. Mao nga ang simbahan, ang iglesia, mupasakop sa pulong sa Dios. Tun-an ang pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios mao ang mugiya, mao ang magmando kung unsaon nato dumalaon ang iglesia sa atong buhi nga Dios. We don't vote on whether or not to obey God's word. Dili kita mag-eleksyon. Unsa man, mutugot ba kita? Sundon ba nato ang pulong sa Dios? Dili. No. Kinahanglan ang tanang mga miyembro sa iglesia sa Dios. Kinahanglan ang tanang mga katawhan musunod sa pulong sa Dios. Musugot sa pulong sa Dios. Mao nga ang tanang mga tawo nga rebelde, ugahi ug ulo sa adlaw sa paghukom, pagahukman sa Dios. Gumikan kay wala nagsulisit ang Ginoo sa ato ang pag-uyon. Musugot ba kita sa iyang pulong? Musunod ba kita o dili? Wala kitay laing choice, mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Kinahanglan nga sundo nato ang pulong sa Dios. Gumikan kay pulong kini sa hari nga labing hataas gayod. God's rule is not rooted in any higher power beyond Himself. Wala na'y mas gamhanan pa kaysa Dios. Wala na'y mas authoritative pa kaysa Dios. Ang gingharian sa Dios, independent nga gingharian. Ug ang tanang mga tawo sakop sa gingharian sa Dios, kinahanglan nga mupasakop gayod. Mao nga ang tanang mga dili mupasakop pagahukman sa atong buhi nga Dios, because at the end of the day, ang kabubuton gihapon sa Dios ang matuman. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Dili kini eleksyon, mga kaigsuunan. Your kingdom come, your will be done. Ang kabubuton sa Dios mao gayod ang matuman. Ikaduhang punto, unsa ang kinaiyahan sa gingharian sa Dios? It is an absolute reign. Kung atong pagahisgutan kining pulong nga absolute, wala nay gibahinan pa sa Dios sa iyang autoridad. Siya lamang gayod ang galingkod sa iyang trono. Walay miapil og lingkod kauban kaniya nga equal kaniya. No. Ang Dios lamang gayod ang naghari ug wala nay lain. Ug ang paghari sa Dios ug ang iyang pagbulutan absolute. Ang Dios mao ang nagmugna sa balaod. Dili pareho sa konstitusyon sa Pilipinas nga miagi og kongreso, giratified sa Congress, gibutuhan sa Senado, gipirmahan sa presidente. Mao kana ang pagmugna sa balaod diri sa Pilipinas. Dili ingon ana ang pagmugna sa balaod sa atong buhi nga Dios. Walay kongreso, walay Senado sa gingharian sa Dios. Ang Dios lamang mao ang nagbugna sa balaod, ug ang Dios lamang mao ang dunay katungod ug awtoridad, mga kaigsuunan. Ang Dios mao ang balaod sa iyang gingharian.
ang kinaiyahan sa Dios mao ang nagdumala. Wala nahisakop ang Dios sa balaod sa uban. Ang balaod lamang sa Dios mao ang matuman. There is no law outside our God. Ang Dios adunay gahom ug adunay awtoridad nga tumanon ang iyang kabubuton. And although ang kabubuton sa Dios, ang iyang paghari absolute, mao kini ang good news mga kaigsunan, dili abusado nga hari ang atong Dios. Bisan pa og absolute ang iyang awtoridad, dili siya abusado nga hari. Siya usa ka maayo kaayo nga hari. Nagatiman siya sa iyang mga katawhan. Although it is absolute, it is not arbitrary. The kingdom of God is a legal kingdom. It is a kingdom of law. Adunay gipahamtang ang Dios nga balaod ug dili na kana mausab nga balaod, dili arbitrary. Gumikan kay ang Dios walay kausaban. Mao nga ang sala kaniadto, sala gihapon karon. Dili ingon og uso na mangguna karon. Kining mag-ipon ng daan bisag wala pay kasal. Sa una dili madawat pero karon manggod kay gahi na, lahi na manggod karon. So nadawat na sa atong katilingban. Nadawat sa atong katilingban. Pero sa atong buhi nga Dios, dili gayud kana madawat mga kaigsunan. Gumikan kay ang Dios walay pagkausab. Ang duha ka lalaki nga magtipon, isip managtiayon, kaniadto dili madawat karon gidawat na sa katilingban. Sa atubangan sa Dios dulumtanan gihapon mga kaigsunan. The eternal kingdom of God, ang pagbulutan sa Dios, ang iyang gingharian, ang iyang pagmando absolute. Dili kini ma-ratified, dili kini ma-amend, dili pareho sa Pilipinas nga posible nga duna kitay constitutional change or constitutional amendment. Ikatulo, unsa ang kinaiya sa gingharian sa Dios? Ang gingharian sa Dios, realidad kini sa kamulong nga kapanahunan. The kingdom of God is a current reality. Si Hesukristo naghari karon, naglingkod karon, dili ingon og maghari pa. No, naghari na si Kristo sa atong kapanahunan karon. Naghari siya sa iyang iglesia, naghari siya sa tibuok kalibutan. Ang gingharian sa Dios, eternal nga gingharian, walay katapusan. And in a sense, mga kaigsuunan, ang gingharian sa Dios sukad pa kaniadto hangtod karon. Bisan pa sa wala pa matawo si Kristo, naghari na ang Dios. Ang pagbulutan sa Dios, ang iyang dominion, wala gayoy maka-question niini. The mediatorial kingdom of Christ, usa lamang kini ka aspeto sa paghari sa Dios, apan ang gingharian sa Dios sukad pa kaniadto hangtod karon. Mao kini ang giingon sa Salmo kapitulo 145 bersikulo 13. Ang giingon diri, ang imong gingharian walay katapusan ug maghari ka hangtod sa kahangturan. Praise God. Naghari ang Dios hangtod sa kahangturan. The eternal kingdom took on a new and clearer manifestation sa unang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang giingon sa Matthew chapter 3 verses 1 and 2. Ang giingon diri, niadtong panahona miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga awaaw sa Judea ug nagwali nga nagingon, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Ambot pasabot nining hapit na maghari ang Dios, hapit na mo manifest ang mas tinaw nga pagdumala sa atong Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pero sukad pa kaniadto hangtod karon naghari na ang Dios. Mao kini ang buot pasabot sa giingon ni Juan Bautista nga hapit na maghari ang Dios. Dili buot pasabot nga wala pa siya naghari kaniadto ug karon lang naghari. No. Naghari na ang Dios sukad pa kaniadto, pero ang pag-anhi ni Kristo mas tinaw nga manifestation sa gingharian sa atong buhi nga Dios. Mianhi si Kristo to establish His kingdom in a much clearer way. Ug sa pagkayab ni Kristo didto sa langit, milingkod siya sa tuong kamot sa Dios Amahan ug naghari hangtod karon.
Mao kini ang giingon sa Efeso Kapitulo 1, versikulo 20 hangtod sa 22. Ang giingon diri, kining gahuma nga ania kanato mao ang iyang gigamit sa pagbanhaw ug pagpalingkod kang Kristo sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga namunuan ingon man sa mga pangulo. Labaw gayod siya sa tanan, dili lamang niining panahuna kundili sa umaabot usab. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. So mo kadto ang ikatulong punto. The kingdom of God is a current reality. Ikaupat nga punto. Unsa ang kinaiyahan sa gingharian sa Dios? The kingdom of God is a spiritual kingdom. Ang gingharian sa atong Dios is spiritual. Wala kitay makitang malakaniyang pala sa atong Dios nga naglingkod si Jesus sa literal nga trono. Although sa pagbalik ni Kristo makita nato nga mulingkod siya sa puti nga trono. But right now, giun sa pagmando ni Kristo sa iyang gingharian dinhi sa kalibutan ug sa langit, it is a spiritual kingdom. It is not an earthly kingdom. And although it is a spiritual kingdom, bisan pa og spiritual kini nga gingharian, aduna kitay makita nga mga literal nga mga katawhan nga sakop sa gingharian sa Dios. Ang mga giluwas o gibag-o sa Dios, ang mga gipasaylo, ang mga gitubos. Ang Dios nagahari sa ilang kasing-kasing. Mao nga ang tinuod nga mga giluwas ni Kristo ug nahimong lumulupyo sa iyang gingharian aduna gayoy kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Ang mga lumulupyo sa gingharian sa Dios mao ang tinuod nga mga magtotoo. Gibag-o ang ilang kasing-kasing. Gumikan kay ang pagkatawo pag-usab, ang pagbag-o sa kasing-kasing mao ang requirement aron mahimong miyembro sa gingharian sa Dios ug walay laing makabuhat niini kundili ang atong Dios mismo. Therefore, sa atong kaliwasan sukad sa sinugdan hangtod sa katapusan, ang tanang dungog ug himaya anaa lamang sa atong buhi nga Dios. Mao kini giingon sa Juan Kapitulo 3, versikulo 3. Ang giingon diri, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matawo pag-usab. Ug unsaon nato pagtawo pag-usab? Trabaho kini sa balaang espiritu. Wala kitay gahom nga ipakatawo nato ang atong kalag pag-usab. Ang Dios mao ang misteryoso nga nagdugang og mga lumulupyo sa iyang gingharian. Dili nato makita ang pagpanglihok sa Ginoo sa kasing-kasing sa mga katawhan, pero ato kining mamatikdan mga kaigsuunan. Dili nato makita kung giunsa pag-opera sa Ginoo ang atong kasing-kasing nga bantok o gihimo kining kasing-kasing nga unod. Apan makita nato ang ilhana niini sa kinabuhi sa mga katawhan nga gibag-o sa Dios. Mao kini ang giingon sa Juan Kapitulo 3, versikulo 8. Ang giingon diri, ang hangin muhuros bisan asa kini buot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Sama usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. So mao kadtong ikaupat nga punto. Ang ikalima ug katapusan nga punto. Ang gingharian sa Dios, it is a progressive kingdom. Nagatubo kini kanunay. Nagalambo kini kanunay. It will fill the whole earth. Kini nga gingharian madaugon nga gingharian. Ang kadaugan sa gingharian sa Dios bulag sa kondisyon sa atong kalibutan karon bisan pag unsay mahitabo sa kalibutan. Ang gingharian sa Dios nagmadaugon kanunay. Christ is sovereign over all things. Ug ang kabubuton sa Dios mao gayud ang matuman, dili mapugnan ni Satanas ang gingharian sa Dios. Sa atong pagpadayon sa bersikulo 26 hangtod sa katapusan, nagdugang ang Dios og duha na usab ka mga sumbingay, ug ang pagsugod sa Dios sa iyang bag-ong sumbingay, miingon siya, the kingdom of God is like, or sama niini ang gingharian sa Dios. So gipadayon lang sa Dios ang iyang sumbingay sa magpupugas nga mahitungod kini sa
pagpaminaw ug pagdawat sa pulong sa Dios. Ang uban mudawat niini, ang uban mo reject niini. Now unsaon man kini nato pagpasabot? With salvation, mga kaigsunan, we find both God's sovereignty and human responsibility. Sa sumbingay sa magpupugas nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo, aduna kitay duty ug responsibility nga maminaw gayud sa pulong sa Dios. Magmatngon kita sa atong napaminawan, and that stresses the human responsibility. Kinahanglang dawato nato ang pulong sa Dios sa atong kasing-kasing. Mao kana ang atong katungdanan, mao kana ang atong responsibilidad. Mutubo ang pulong sa Dios kung ato kining dawaton sa atong kasing-kasing. This is the Lord's focus sa iyang giingon sa bersikulo 24 ug 25. Ang giingon diri, ug si Jesus miingon usab kanila, matnguni ninyo ang inyong madungog, ang sukdanan nga inyong gamiton paghukom sa uban, mauusab ang gamiton sa paghukom kaninyo, ug labaw pagani. Ang tawo nga may iya ng daan hatagan pagayod, apan ang walay iya, bisan ang jutay nga anaa kaniya, kuhaon pa. Mao kini ang aspeto nga atong i-focus sa evangelism. Hagito nato ang mga katawhan nga mamati, maghinulsol ug mudangup kang Kristo. Hagito nato ang mga katawhan nga mudawat sa ebanghelyo. Parihong paghinulsol ug pagtuo gipangayo or gisugo sa balaang kasulatan. The gospel must be obeyed. Mao kini ang giingon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 16 hangtod sa 17. Apan wala mudawat ang tanan sa maayong balita. Si Isaias miingon, Ginoo, kinsay mituo sa among giwali? Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Sa evangelism or pagsangyaw, mga kaigsunan, ang focus nato ang human responsibility. Sa tinuod lang sa kaluwasan, adunay butang nga atong mahimo ug kinahanglan gayud nga atong buhaton. Paghinulsol ug pagtuo kang Kristo, apan adunay mga butang nga dili gayud nato mabuhat. There are some things nga anaa lamang gayud sa kamot sa atong buhi nga Dios. Matod pa sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 6. Ako ang nagpugas sa binhi, si Apolos ang nagbisbis sa tanom, apan ang Dios mao ang nagpatubo niini. Dili importante ang nagpugas ug ang nagbisbis, kundili ang Dios nga siya man ang nagpatubo sa tanom. Sa kaluwasan, aduna gayoy dili nato mabuhat. Ang Dios lamang ang nagapahumok sa kasing-kasing sa mga tao. Ang Dios lamang ang nagatandog sa kasing-kasing sa mga tao. Ang atong mabuhat mao lamang ang pagsangyaw ug paghagit sa mga katawhan nga maghinulsol ug mutuo sa atong buhi nga Dios. Apan ang nagpahumok sa kasing-kasing sa mga katawhan, ang Dios lamang gayon. Mao nga ang paglaom nato, mga kaigsuunan, nga magmabungahon ang atong pagwali diri sa kahanginan, nga ang Dios mo lihok sa kasing-kasing sa mga katawhan, magmugna og milagro, pahumukon ang gahi nga kasing-kasing aron sila maghinulsol ug mudangup kang Kristo. But the good news is that ang saad sa Dios nagaingon, dili mo balik sa Dios ang iyang pulong nga walay hinungdan. Matuman gayod niini ang kabubuton ug nagtuo kita, mga kaigsunan, nga ang saad sa Dios iya gayong pagatumanon. Ang atong pagpangabudlay alang sa ebanghelyo dili gayod makawang. Igsuon makasasala ikaw higala. Pag hinulsol sa imong sala, dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Salig sa dugo ni Kristo, salig sa iyang pagkamatarong. Kung ikaw mudangup kaniya, ang iyang pagkamatarong isuloob kanimo ug ang iyang dugo itabon sa tanan nimong mga kasalanan ug ikaw iyang pasayloon ug luwason. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma, ulahi na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon. Among gipangayo o Dios ang bunga niini. Nagtuo kami o Dios nga ikaw lamang gayud ang makapahumok sa kasing-kasing sa mga katawhan. Yes, nagwali kami, naningkamot kami nga masabtan sa mga tawo ang imong pulong, apan ikaw lamang gayud ang makaabli sa kasing-kasing hunahuna sa mga katawhan busa. Anaa lamang kanimo nga mong pagsalig ug ang kaluwasan, ang himaya niini
Anaa lamang gayud kanimo, ibalik namo kanimo ang tanang dungog ug himaya o Dios. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.